Sa atong namatikdan og nakita sa mga panghitabo dinhi sa atong nasod karon, kusog kaayo ning gitawag og pamulitika. Unsa man ang pamulitika sa ato dinhing konteksto? Kana bang ang mga nanaglingkod sa gahom dili gustong pulihan, mao na siya. Manang daw kay sila sa gahom niya. Kung duna gani murag makapuli nila, ila gyud nang dauton, ipin down gyud na niya. Di gyud sila gusto nga masapawan ang ilang gahom. Ug mao nay nahitabo sa atong unang pagbasa. Ang mga pangulong pari ug mga pangulos mga Hudiyo, mura mag bisag gipatay na nila ang leader sa mga apostoles, kadto nganlag Hesus, mura magnisikat na hinuog maayo ang mga apostoles, sige magsangyaw atong ngan atong ilang gipatay. Nakaingon sila, murag mapulihan na gyud ta ani. Ato sad ni silang patyon. Ngana murag kontrapartido ba? Kinsa maroy mga partido sa atong nasod nga naningkamot pagpatay sa ilang kontrapartido? Ang mga Marcos Group, Duterte's Group o Pinklawans Group? Secret. Pero makita na na nato kinsa gyud perting paningkamot, kana bang hapit na lang tanan nilang energy naa na lang diha nakatingob sa pagpatay sa ilang kaatbang. Si Kristo kanunay nag-ingon, "Higugmaa ang inyong kaaway, higugmaa ang inyong kaaway. Buhata ang maayo ngadto sa mga taong naghatag ninyo kadautan." Mao na tudlo ni Kristo. Gilingyay mong tupad. Ning na liwat ka ni Kristo o namulitika ka? Ning naliwat ka ni Kristo o namulitika? Mahitabo sa na nato dinhi. Dinhi nato ba? Hasta kaming mga pari, pamulitika gyapon, dili may gusto nga mapulihan sa among posisyon. Di may gusto nga mabutang mi ana mga parokya nga wa mi kauyon. Anhi lang gyud mi aning dagkong parokya. Kanilang yung nindot og mga benepisyo. Kani gyung maglingkod gyud mi aning mga gahom sa atong simbahan. Di gyud mi gusto nga ibutang aris ubos. Ako, nag-eskwela man ko dito sa University of Santo Tomas Central Seminary. Kanang mga Dominican, religious order man na sila. Oh, practically, ang tanang religious orders. Og daghan sa tag mga dioceses dinhi sa atong nasod. Og labi na gyud ngadto sa gawas nasod nga dunay kinaiya nga kana bang kung nahuman ako sa akong posisyon, ordinaryo na ko. Di ba mao man na sa atong nasod? Og mahuman naglingkod ang presidente sa iyang termino, ordinaryo na. Gipriso ganito as dahig. Gipriso na. Kana og modawat ta ang maong prinsipyo nga kung nahuman na kas imong termino, mahimo na kang ordinaryo nga citizen. Mao man sa ngadto sa Amerika, di ba? Tanawa sila ngadto, ug mahuman sila silang termino, wa na. Ordinaryo na. Pero dinhi sa ato, di gyud gustong mahuman ang termino eh. Pa maintain gina. Amo man sa na dinhi sa ato sa Archdiocese sa Cebu, didto sa ambot murag sa Tagbilaran, kanang gigikanan aning atong Archbishop Abit Oy. Ha, panalitan, ikaw mo'y parish priest, nya monsignor ka. Murag mo ni akong na nadunggan, wa pa man jud ko kakuan actual, pero dito sa ubang diocese sa labi na sa Mindanao naa ni siya. Nga karon monsignor na ka. Unya kaning parish priest ka. Nya mahuman imong term. Pwede kang i-assign nga assistant parish priest sa bag-ong pari. Nya musugot ra pod sila. Nibuong ko nga kasi mong assistant padre si Monsignor. Bitaw. Kay para nila, pari man gyapon. Tagae sa naghigayon kanang uban diha, kanang mga batanon, nga sila say magdumala. Kay ang parish priest manggod, mao may kaning murag manager. Manager. Nya, malipay sila. Naay mga pari nga malipay. Sige, i-assistant lang ko. Pero dinis ato, na mao na ang mga Hudiyo. Di sila gustong mapulihan kay gusto gid silang sila gi ilhon nga labaw, sila gi tahuron, sila gyud maoy kanunay nagkupot sa gahom og sa bahandi. Mao nay pamulitika. Og tungod ni ana, ang kanang tao nga pamulitika kayog hunahuna, dili na siya kakita sa tinuod nga panginahanglan, sa tinuod nga problema. Natanawa karon unsay ilang gikalingawan diha sa atong kongreso? Impeachment. Nagsige tag gastog kwarta sa ilang paghearing, kada adlaw naghatag tag kwarta ana nila, ilang mga sweldo purting dagkoa, tag 200,000 ngadto 400,000 ang ilang sweldo kada buwan gikan na sa atong buhis. Pero ang atong kagutom, ang atong krisis, ang kamahal sa gasolina, ang mga pamaliton, ang pagkaway balay sa mga nangaanod sa baha o nangaigo sa linog, wa gyud sila'y paghatag og priority karon. Naa sa ilang impeachment, impeachment. Unsa man sa ilang giduki-duki sa impeachment? Ang kana rasang 125 million nga confidential fund, mao ginay sentro sa ilarong impeachment. Pero naa say billions of confidential funds nga naa sa office sa presidente, wa gyud tagda. Gani ang mga petisyon sa impeachment against sa presidente namatay lang dayon. Wa gyud gani sundi nga kadtong mga malita nga kwarta, kadtong mga gipangsulti nilang Guteza, nilang Diskaya, wa gyud sudli. Kadtong mga flood control, kadtong gipauli sa Supreme Court nga 60 billion nga gikuha gikas PhilHealth, giuli na ba na naman to'y desisyon sa Supreme Court ipauli? Giuli na ba? O wa giuli? O di sa ato pa, accountable ka na. Wa ka mutuman sa balaod, grave, unsa titawagan na, abuse of your mandato or sa konstitusyon. Pero wa, mao na'y pamulitika. Ang ilang witness na wa gyud klaro, kabulol-bulol pa niya, hilak-hilakan lang nya, nagsigig sulting mga butang nga way ebidensya, ilang protektahan ang mga Marines, 18 Marines, si Guteza nga nisulti nga naa gyoy ebidensya, sila si Zaldy Co, paningkamutan gyud nga mahilom, nga di na magsigig saba-saba, dili entertainon. Kaninong nagsigig panabi nga di ra ba magkatugma hastang cheque, duha ka buok cheque pareha og check number niya, ang petsa pa gyud nilapas sa terminos iyang giakyos. Mao hinoy ilang tagaag pagtagad. Pamulitika kana. Mao na si Gamaliel diri sa unang pagbasa, nagsulti siyag usa ka wisdom. Unsa may wisdom? Ingon dayon si Gamaliel, "Subayan ninyo ang history. Duna ba atoy duha ka buok leaders dinhi sa ato nga nagdaa sa mga tao? Sa dihang namatay sila, ang ilang mga sumusunod nabungkag ug nawagtang ang ilang kalihukan. Karon kining maong grupo na bag-o pa lang namatay ang ilang leader, ayaw na lang nagtanduga. Mamatay ra na. Kung dili ni iyas Ginoo, mamatay ra gyud na. Mawa ra gyud na. Ay di na lang ta maghago-hago nga mopatay pa gyud ta nila. Sagdain na lang. Pero og iya nis Ginoo," matod pang Gamaliel, "og iya nis Ginoo, ang mahitabo, mahimutang Kaaway sa Ginoo. Ana, mahimutang kaaway sa Ginoo. Unsaon man gyud og ang gipili na gyud sa Ginoo, kani gid sila nga mao nay musikat, mao na ni sila ang dad-on sa o padad-on sa pangagamhanan ug mao na gipili sa Ginoo, mao nay atong sundon. Kinsa kay gipili ros Ginoo nga mo'y molingkod sa atong nasod karong 2028? Marcos Group, Duterte's Group o Pinklawans Group? Lingi, hilom lang imong tupad, ingna kinsa kay imong gihuna-hunaan. Eh, kamo lay mag-istorya, ay lag isangyaw. O kung sa may timailhan nga siya mao'y gipili sa Ginoo, mao kini ang pipila nga makuha nato sa ebanghelyo. Una, sa may kinaiya gid sa gipili sa Ginoo, the appointed or the chosen leader, magsangyaw gina siya og kamatuoran, hustisya og kahiusa sa katilingban. Si Jesus nagsangyaw gyud kamatuoran, hustisya og kahiusahan. Mao nang gasuroy-suroy siya, siging sangyaw. Ikaduha nga kana ganing kinaiya sa usa ka pinili sa Ginoo, di gid na siya makatalikod anang mga masakiton. Kana bang atimanon gina niyang mga masakiton. Kinsa karon sa ato mga politicians nga muatiman gyud masakiton o kinsa masad nila ang nangawat sa kwarta nga para untas masakiton nga nang sa PhilHealth? Kanang nangawat o nanguha sa kwarta nga para sa mga masakiton, kana di na gina Diyos nun. Pero kanang musuporta para sa mga masakiton, kana mao na atong pilion. Ah, makita naman na nato, di abanas Marcos Group, di abanas Duterte's Group, di abanas Pinklawas Group. Isintro lang sa nakos politika ang pag-apply sa atong ebanghelyo ba. Ikatulo, sa mas nahitabo karon sa atong ebanghelyo, multiplication of bread, ang pagpakaon sa mga gigutom. Maningkamot ginang leader nga pinili sa Ginoo, ang ilang kasing-kasing ana naa gyud pagpakaon sa mga gigotom. Di ba ningon si Kristo, "Feed the hungry. Do not kill the hungry. Feed the hungry." Ang mga apostoles nga wa pa gyud masudli Ginoo, ingon sila, "Pakuan na, palakta na mga tao. Palakta." Ingon si Jesus, "Dili oy, kitay mo pakaon." Asa man tag pagkaon ana? Tanawa ha, kani mga dili Dios nun ba, mga animal kay tanan. Asa man tag pagkaon? Kadaghan ana nila, 5,000 ka buok. Si Kristo nangitag pagkaon. Ningon man siya, "Seek and you shall find." In siya, "Pila man ka pan ang inyong naadiha?" In siya, "5 ka pan, 2 ka isda." Nya magunsa man ni aning 5,000? Ah, reklamo gyud to the max. Ang naas kasing-kasing sa pinili sa Ginoo, dili ang pagreklamo, kung dili ang pagpasalamat nga naay pagkaon. Mao na si Jesus, pagdawat niya sa 5 ka pan ug 2 ka isda, ingon siya, "Palingkuran ng mga tao. Pakanon na nato." Ang una niyang gibuhat sa pan, "Salamat, Ginoo." Mao na salamat nga naatay halin bisag jutay, nagitay halin sa atong tickets. Salamat, Ginoo. Pila na may atong halin? 2,433 na ka tickets. Oh, di ba? Nya, ang atong katong pledges nga tag one stop challenge, nga tag 20,000 kada challenge. 16 na ka challenges, unya duha na ang na completely paid. Oh, pakpak. So, ana, maglipay ta, pasalamat ta. Nya, tungod aning kinaiya nga nahigugmas pagpakaon sa gigutom, unya nagpasalamat bisan sa gamay kaing pagkaon, unsa may resulta? Kamao siyang manghatag. Bisag gamay kay iyang pagkaon, kamao siyang manghatag. Mao to gipikas ni Kristo ang pan nga mao nay atong simbolo aning Eukaristiya o gihatag. Wa gipikas ni Hesus ang pan unya gikaon, gihatag. Eh, lingi ana sa imong tupad, ingna pilay ihatag nimo ron sa kolekta. Ingna ba? Pilay imong ihatag kay basi kasi kaguna ang akong ipliti, ang akong ipalit, ang akong kan ayaw ana. Og naa ka diha roy gamayng kwarta, kamong nanimba o kamong naas online. Huna-hunaa din, ihatag ko ni. Pikason ko ni, bahinon ko ni, kay ihatag din ako. Og sa iyang pagbuhat ana ni Hesus, midaghan, midaghan ang pan, midaghan ang isda. Milagro ang nahitabo. Ngano man, ang gi suportahan sa Ginoo, ang gitagaan og bendisyon sa Ginoo, mao ang gugma sa leader sa pagpakaon. Ang Ginoo, mga igsuon, makahimo bisan unsa, di ba? Nothing is impossible with God. Pero mag-agad siya sa atong desisyon. Kung mo desisyon kang manghatag, iya sa kang suplayan. Mura bag kanang gripo ba? Kana bang inyong faucet, gripo? Og mo clog up na siya, di na na mo muhatag og tubig. Awa gyud tubig nga isupply diha. Di ba? Pero inig abli nimo muagas, awa ginay hunong, gripo ra man na siya. Kitang tanan pulos ra man ta channels of graces. Pero mahimo ng tandao ni clog up ng atong garbo sama ng pamulitika, din ata manghatag, magpaburot na tas atong kaugalingon, mamalit na ta ang mga nindot kayong sakyanan, mamalit na tagdaghan kayong sakyanan, mga mansions, gikan sa gagmayng buhis nga gitipon-tipon in town sa mga pobreng Pilipinos, muhubas gyud ang grasya. Mao na siya. Tanawang ilang mga naong karon na mga kawatan kay tanan, nihubas. Daghan sila kwarta pero ilang naong luspad. Nya mura sila ni kuyos, no? Hasta ang ilang kani mga kasing-kasing, dili na sila relax. Sige na lang pangaway, ratol kay sila. Di sila makatugot nga naay musikat nga lain sad nga politisyan. Di sila makatugot nga duna say mga politicians nga posibleng ma-elected against them. Ingon ana sila karatulon. Pangutan ako nako, "Pader, wa ka maratol ron diri sa imong parokya?" "Wa jud ko maratol." "Ug unsa inyong ihatag nako nga ipalit ninyong ticket, moro sa nay akong gastuhon na atay daghang projects dire. Una, ang atong bell tower. Di ba? Ang sunod, ang ato dihang Adoration Chapel na ongoing na na ang pagtrabaho niya. Ikatulo, ang atong bag-ong CR ubos sa atong bell tower. Mugasto nag mga naanas mga 5 million more or less. Nya unsa ang pagkapalit nato ning 2,000 pa man ni kabuok ticket?" Pero di lang ko maratol ana. Nya ang sunod natong giplanuhan kining mga lingkuranan ato untang ilisan. Kaning ato ring lingkuranan ba? Kana inyong gilingkuran ba? Mamaak man na sa inyong lubot. Na mao na atong initial nga design pero i-improve pa na. Nya mugasto sa tingali nig mga more or less 5 million. Oh, 10. 10 na, no. Na ay dila sa tong luyo kay dako kay to gasto, 50 million kuno to. Mga matay na lang mo. Pero ato gitong ambisyonan. Nya ang sunod, isunod na nato dihang atubangan kay hazard naman na siya. Ato ginang paningkamutan, approve naman na sa atong kaning mga tao nga involved diha. Nga ato gina siyang tangtangon, di ta maghuwat nga matagakan ta anang nagbitay-bitay na diha. Ato na nang tangtangon ang buta pumero nya, ilisan nato aning alley of or way of war or walk of apostles. Mao na iyang naong diha. Okay na ninyo? Awa, okay kayo. Di ba? Mo na atong tumong. Kana diha dagan sa natingalig mga 5 million more or less. O di 15 niya kadtong ato ditong mortuary, kay nanarbay imong tupad, tiwasono na ra ba na di. May na daw na nasa ta dito'y kahayaan. Kana basig mo gasto na sa naglain na sa na mga 10 million. O di ma arang-arang gid untag mahalinan ta bisag mga 200,000 lang ka tickets. Pero di na lang ko ana, di na lang ta magratol-ratol ug naa naa ug wa, di ta mamugos, basta ang nasa tong kasing-kasing, feed the hungry. Ipaambit yun, ipaambit, mudaghan ginang imong grasya. Mao na ang kadtong naghatag atong bata man to, ano, bata man to, tagiya atong lima ka pan. Unsa may gibalik ngadto niya? Nakaapil siya kaon o paghipo sa sobra, nahimong 12 ka bukag nga pan. Hay man to gihatag, for sure gihatag to sa tagiya. Tuas bata. Ang iyang lima ka pan, nakapakaon pag yung 5,000, apil iyang kaugalingon, naa pa'y sobra nga 12 ka bukag. Mga igsoon, mao kana ang gahom sa Ginoo. Pero ato lang yung i-avoid kaning word pamulitika. Kanamang dili ta gustong pulihan. Ang ato anong himuon, mao ang pagpangalagad, Diyos nung pangalagad, kay bendisyonan tas Ginoo. O kontrahon tas atong pagpangalagad, ay kabalaka. Parihas mga apostoles, gilatos sila, bisag way sa, unsa may ilang gihimo, nag-awit sa kalipay nga sila nakaambit sa kasakit o kamatayon sa ilang master nga mao si Jesus. Ilas na lang lingi sa imong tupad. Ing na malipay kag latuson. Ing na ba, ing na malipay ra kag latuson. Ay, maingon ko, "Ay, di ko, ay, latos ko taon." Sa ato pa, may pagkayawanon ka.